and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Klaro na kayo mo tiyan. Dako na gini. Kung sa dili madugay, mataw na ka ng bata. Kamalipayon ko ta. Kung ako pa'y amahan sa mong anak. Apan sakit. Sakit kayo, Junis. Kung kailaing lalaki ang tag-iya ng bata. Renan, hapit na. Sa dili madugay. Moabot na ang tao nga mo ay mapamatuon ni mo. Nga ikaw gana nga mahaninig bata nga akong gisipag. Hapit na rin, Renan. Ka. Dili ka nga hapit na maabot ang adlaw. Gakuhaon ka na sa amahan sa imong anak. O magpuyo na ka mo nga magtago-tago. Tungkol kayo mga lalaki, pinangita sa banaon. Usa na kay ako gimahayan ni mo, Renan. Nahigugma ka man unta na ako. Nasuhito ka na sa akong batasan nga dili ko magkamaong mamakak. Tungod kay mahadlokon ko sa Diyos. Aman bisan unsaon, dili ka gid motuon ako sa tanan kong gikumpisal nimo. Kung buot ka na una-unaon, kung tinuod ka pa nga nahigugman ako, andam ko nimong dawaton pagbalik. Bisan kapila pa maguba ang akong pagkababae sa mga taong kriminal. Tungod kay dili akong kagustuhan nga madagit ko nila. Apan inay malumoy ka na ako. Imo naman iluod ko gipasakitan. Kana tungod ka di ko gibadawat nga ikaw nga akong gipakaslan. Ikaw nga ibugtong ginawa mo makahatag akong anak. Nagsabak sa laglaki. Imo laging anak nga nagakong gisabak. Tuhuin taon po, Pasaylo ako. Renan. Pasalo ako. Kapag bisag kong taon, dili ko mutuo nga ako siya anak. Pasag din lang. Basta kay hapit na maabot ang ikayon. Nga mapamantunan ko ni mo nga ikaw ang amahanin ng butaa. Hapit na, Renan. Diyos ko. Asap ka kuha ni Paingon ron. Na-admit yun ako anak sa ospital. Kung nakuha ka tinad ang ikinahanglan. Kung wala sa kong trabaho. Hindi mapahawa ko ng moleste. Sumibuhaton ko. Sumat Diyos ko. Hangtod karon. Wa pagit ko magkakitag tao nga makahimo sa buot kong ipabuhat. Hug si Renana. Wa na gid mo balik pa din sa bahay si Renana. Kisa magkarong niya. Dili may tabong si Renan ka na. Kawa kay sa kinang nga nabati nga miapot. Kisa magkarong niya. Kipakaingon ko kinsa na akong bisita. Ikaw naman na ikinikukong. Unsa akong ikalagad ni mo? Ha? Ma'am Christy. Tuwa sa ospital akong anak, ma'am. Kung nagkinahanglan kong dakong katindad aron magamit. Nano niya? O sa may mahimutan niya na? Ha? Ma'am, pagamitan akong kwarta, ma'am. Kung andam na kumutuban sa gusto mong pibuhat ako, ma'am. Pina
Bangga gid ko sa kahitasan. Kay niya ka na ko kung may balik aron sa pagtuman na sa gusto kong mahitabo. Pila? Pila ang kantidad ga imong gikinahanglan alang sa ospital? Pila, Kokong? Ay, ang telepono, may bagting. Askang buwanga gina ko eh. Gisulti pa magina ko bagting telepono nga. Mabati raman unta eh. Ara. Hello? Hello, Kanor. Ngayon kay ikaw nakatubay. Uy, Sir Manuel. Ikaw din ni Sir? Kumusta naman mo niya, Kanor? Si Junis. Wa ba dapati ni Rinan? Awa man Sir, awa man Sir. Tuwa din na pati. Pero, mawalagi na Sir. Si Rinan. Si Rinan, Sir ba? Ah, Magsige na lang og inom, Sir. Karon lang. Ato ay. Nag-inom na sab. mo ba? Oh, Sir. Wa na din na siya magtrabaho di ay. Nagpunay na lagi, no? Wa man na mo trabaho, Sir. Sige lang, gasto niya, way trabaho. Huwag mo na klase sa lalaki nga mupilit ni Junis. Ha! Ako pa siya, iyan ang biyaan eh. Aw, kana lagi, Sir, kung ikaw pa'y siya. Pero di man, Sir. Nanahala, sige. Bantay igi kanunay nga akong anak diya, ha? Ang tao na ba nga palahubog, homokramuboryong ang utok. Tingali kung sa buhato niya sa anak. Madapatan ko, Sir. Umaanak na naman na. Madapatan ko ni. Alagi ka balaka, Sir. Alagi ka balaka, Sir, ha? Kalma lang diya, Sir. Kanunay na kong gibantayan si Day Jones. Mayo. Sige. Manawag na gyapon ko diya sa matag karunog ko niya. Sige, bye ka no. Okay, Sir. Bye, Sab. Ay, pastilan. Pastilan, pastilan, pastilan. Mura gusto ba ya, Sab, si Sir Manuel? Usa man to, oy, mahimo. Di dahil. Usa may makuha ni Jones anang iyang bana, oy. Nga wa naman na magtrabaho. Punay man lang nag-inom. Pagkawa bi ayo anang gugma. Gugmang way ayo. Kanino tayo tulon na. Gugmang way ayo. Gugmang dinapatay. Ikingay. Hay. May ragyod. May ragyod nga wa ko mahigugma. Aron di ko maproblema. Sama ining ilang na problemahan ron. Apwe. Renan, manangit ko ni. Mulakaw ko. Ugasa ka man. Adto ka ba sa imong kabit? Magkikita ka sa amahan niya ng imong gisabak? Ha? Ha? Tubag ako! Magkikita ka ba sa taong kriminal? Renan, buhinik ko! Sakit! Renan, nagpataka ka naman lang og sulti. Muadto ko sa ilang papa og mama. Kay manghuwam ko og kwarta kay wala gyud tay magamit. Kay ikaw nagsige ka na lang og inom, wa ka na mo trabaho. Kung malagaw ka man gani, adto ka punta sa imong kabit nga si Christy. Unya ako ba imong dudahan? Wa kay ebidensya nga dunay ko'y kabit kay pulos lang pagduda ka nag-imo. Samtang ikaw dunay ebidensya kay naa si Christy. Ayaw paglakaw. Kung di ka gusto magkagubuta. Wa na lagi tayo magamit ng konsumo. Wa na tayo kwarta. Og ikaw, sige, bahala kang magsige ka lang og standby din eh. Kuman kong panganak, ako yung trabaho. Oh, Og ikaw ang bantay sa atong anak. kahilas ko di mo musultig sa mana. Pabantayin ko di mo sa anak sa iyong laki. Huwag ka mayabag. Dili na lang ta magsige, balik ka na istorya ha. Basta kay hapit na maabot ang adlaw nga masayaran mo ang kamatuoran. Hapit na. Sige, mulakaw na ko. Sige, lakaw ron. Di ba magkagubot kita? O kung dili ko mangayog kwarta sa akong ginikanan, unsa may atong kanon, ha? Niya kwarta. Oh. Kwarta rin kayo mo tuyo dito.
Niya kwarta. Oh, oh. Oh. Kuha. 10,000. Ayaw paglakaw. Pagpuyo niya. Huwag diin mo maggikan ka ng maong kwarta. Gikan ni Christy. Dili ko mo dawat, anak. Iuli na ni Christy ang maong kwarta. Bisag diin pa naging kang kwarta, ha? Ay napangutan na. Ikaw, no? Mangitag ka paagi madapatan di ka. Angay pa ka magpasalamat. Nga may sugot pa ka magtipon, ta? Sultihan talaga, Judis. Tuyo ko na pasakitan ka kanunay. Ini pagpakigtipon ko nimo. Aro ikaw na mismo magkigbuwag na ko. Apan magpasalamat ka. Nga dili pa ko tantong dautan. Basta kayo dili ko mo dawat anang kwarta. Sige. Dili ko mo lakaw. Basta ayaw lang ko pakupta ng kwarta nga gikan sa imong kapit. Hanggaw. Mo pihatag ang kwarta. Mo pimangitag hasol. Bantay ka masakpan ka. Huwag ang imong kabit. Hampason tigil mo tanan. Puslan man. Nakita og nadungog na ko ang tanan, day. Nakita og nadungog na ko ang tanan, day. Imo lang unta tong gidawat ang kwarta. Pahala lang gud og diin niya kini makuha ang kwarta. Dili ko ka na magunit sa kwarta nga gikan sa iyang kapit na ikanor. Oo, bitaw, bitaw. Ug kung mahubog niya niya siya, wala Oo. kang gip ko. Oo. Kaya ato ko magayo ang kwarta nila ni mama ug papa. Aw naaraman na nimo, day. Basta kay para na ko, day. Okay ra kung imong dawaton tong kwarta, ha? Krasya na ko to. Unya imong balibaran. Basta ka dili ko na ikanor. Aw, ayaw. Bahala na siya nga mo imo gasto sa kwarta nga gikan ni Christy. Bahala, day. Ang importante na ako nga ni Asiya uban ako. Kayo man unya ko manganak. Ako'y manarbaho aron mapuhi sa kwarta nga pinatuan ko og singot. Waday. Wala gid. Platnas dong rin day. Mura nagbaksir nga naigo sa kumo ni Ricky Bangis garing. Nadaon. Dili Dadapatan. na maayo kining iyang kibuhat. Nga kanunay lang siya mag-inom ni kanura. Tingali masakit pa unya hinuon siya. Unya day. Unsaon pa man nato ana day nga di man papugong kon maghubog. Kung ikaw sab ang mubadlong, kuyaw pod kung maigo kas kulata, madapatan ka. Ha? Liwat ng Ricky. Ang may natong buhaton day, nga isumbong tana sa iyang amahan. Aron nang iya ng amahan ng mubadlong niya day. Kana mo'y mayo. Nalipay naman unta ko gawa na siya mula kaw. Apa nagpunay na lang sa binuon siya gumughupog. Sige na yan. Mula ka una ko. Muadto ko sa ilang mama o papa. Salamat taon kayo, Ma'am Christy. Ikruwa ka pa. Hindi timanon ang akong anak din sa ospital. Kayo, yung kwarta yung magamit. Bueno. Karon nga luwas na ang imong anak sa krisis. Og natagan ta nagkagkwarta nga magamit. Pasag din ang imong asawa nang matiman alang tanang gikinahanglan din sa ospital. Og ikaw, kuyog na ko sa bahay. Tanako ko. Ma'am? Karon nga nasulbad na nako ang tanan mong problema sa imong anak ko kung panahon na tingali nga ako na sa pamangayo sa imong serbisyo. Ma'am. Unsa man? Kuan. Mubalibat ka. Kay kuhaon ko rin ang tanang kwartang nagamit mo. Sige. Wala ko'y mahimo pa, ma'am. Kaos pag-uyo lang sa gusto mong may tabo. Kana! Naaraman din na. Og ayaw ka pala ka, Kuko. Kung matuman mo ang isugo ko nimo, dili ta kapapayron sa tanang kwarta nga nagamit mo sa ospital. Hinuon, hatagan ta pagkagsuhol sa imo niyang kalampusan.
Oh. Sige, ma'am. Unsay kong buhaton? Ha? Ma'am? Unsa? Dagita si Junis. Kanang way laing tao nga masayod. Og dadasya sa dapit nga mamingaw. Og dito. Patya siya. Gusto kong mawa na siya sa hingpit ko. Aron wa na ko'y karibal sa pag-angkon ko sa gugma ni Renana. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!